Aminado ang mag-uuma nga si Chude, dili ni tinuod nga pangalan, nga namiligro na ang ilang pagpanguma tungod sa pag-atake sa army worm sa ilang pananom. Hangyo ni karon sa gobyerno nga sila ang matabangan aron nga masalbar ang ilang gitanom. Sigon ini nga bisan og kemikal na lang nga tabang ang ilang madawat, dako na nila kining pasalamatan. Maatakihan gud maayog ulod sama sa kung mais karon. Luoy gud siya kay dili naman siya katarong og bunga kay ang katong silk gawsanan sa yung silk na igo naman sa ulod. Sa bahin sa barangay, aminado si Kapitan Tisay Agbayani nga problema nila karon ang maong mga ulod. Sigun sa kapitan nga ginakonsolidar pa nila ang kinatibuk-an nga hektarya sa mga naapektuhan. Apan plano na nila ang pagpahigayon og special session aron nga mahisgutan sa konseho ang mahimo nilang tabang sa mga mangunguma. Among sabutan na matuwal anang problema sa farmers kay siyempre nalipay sila kaning ulan. Nya nakatanom na sila. Nya nakahatag na pumig abono. Problema paano pag abono kung ang ilang mais yatake na sa mga ulod. Samtang ang presidente sa grupo nga Maklabo ang mikumpirma nga dunay gitunol nga tabang ang buhatan sa City Agri ugaling kay ang nakaapan dili maapuran ang tanan. Hangyo na lang ni Rebecca Mugis nga madugangan ang maong kemikal aron nga masalbar ang uban pa nga mga tanom sa mga mangunguma. Ang City Agri, ang diri sa kunin ang among technician naghatag naman og chemicals kaning Bertaco pero dili good sufficient kayo kay dili manggutanan ang nakadawat. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Danicasi, Brigada News.